Mayong adlaw mga bata. Karong adlawa atong katunan ang kabahin sa pagpakita sa inyong kaugalingong abilidad. Mamina og tarong aron adunay makatunan. Unsa man ang gibuhat nila? Nanganta sila. Ipadungog niya sa imong mga classmates ang imong paborito nga kanta. Ang pagkanta usa lamang kana sa imong mga abilidad nga kaya nimong himuon. Daghan pa ang kaya nimo sama niining musunod. Pag-drawing. Ikaw, mahilig ba ka nga mag-drawing? Pagsayaw. Dili lang ang pagkanta, drawing ug sayaw ang kaya nimo nga himuon. Daghan pa, ayaw kaulaw sa pagpakita sa imong abilidad aron malipay si mama ug papa. Practice lang kanunay aron kini mas mulambo pa. Buluhaton. Lantawa ang mosunod nga mga hulagway. Isulti kung unsa man ang ilang gibuhat. Pagdagan. Paglukso. Paglakaw. Pagdagan. Paglukso. Paglakaw. Aduna ko'y mga litra, numero ug mga pulo nga ipakita nimo. Pangitaa ang nalahi ug lingini kini. Atong sulayan, nasayod ko nga kaya nimo ni. Daghang salamat ug hangtod sa sunod mga bata.